Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga samtanang adlaw higala Mayo 13, pizza 13 na kini sa bulan sa Mayo, adlaw nga Martes, no? So congratulations di sa atong mga igsuon nga nagpakadaog. Congratulations na sa ato ang mga nagpakadaog. Na mga congratulations kay Mayo kayo, no? At least nahumana ang eleksyon nga generally successful according to the PNP, kumusta na ho niya. Salamat po dahil kayo sa PNP ha for a job well done. Ang sabang kumilek, a job well done. Ang ato apong mga kining mga maestro o maestra, nga maong po naningkamot in taon hangtod karon nga sige pa sila po bago pa in taon nagkapahuway ang mga maestro mga higala tungod sa grabe sa ilahang trabaho kaghapon, kay itong alas 7 ba yan na human, dili ba yan madali na. Ato pong mga PPCRB volunteers, of course, na pinanguluhan sa atuang maamtik usab nga kining maamtik usab nga commissioner head mahigala sa kining PPCRB diri sa atua, si Monsignor Julius Heruela, Monsignor Julius Heruela, ato siyang i-congratulate for a job well done. Kumusta na po dahil si Monsignor Julius, Unya ato po nga timbayaon usab ko sa tanan natong mga kuraparoko, nga matud pa naningkamot gyud usab nga mapahigayon gyud ang kuan kayo kanang matud pa makahuluganon, makahuluganon og kining makahuluganon limpyo o katuuhan nga eleksyon, so congratulations sa tanan natong mga nakatampo. Of course ang ato ang mga kuan ang ato nga mga parishioners sa tagsa-tagsa ka mga parokya, nga nakaambit gid usab sa mga pagpaningkamot, ang mga nagluto para sa mga volunteers, ang mga naghatod, o mga pagkaon alang sa atong mga volunteers, ang mga ginikanan, nga nakakuan po usab nagdasig yun. So kitang tanan congratulations, sa ato ang mga paningkamot nga napahigayon gid nato ang matud pa usa ka makahuluganon limpyo ug katuohan nga eleksyon. Ayan, nahala, ato di ay nga i-congratulate usab ang atong mga kuan kaning mga volunteers usab sa NAMFREL, kumustahan po ng mga taga NAMFREL ug ang mga watchers po sa nagkalain-lain nga mga kapartido, mga partido nga mga watchers, dili man lagi gud makadaog ang tanan. So ato na lang kining matud pa atong dawaton kung unsay hukom sa katawhan, kay doon na may giingon lagi sa mga pinulungan nga linatino, Vox Populi, Vox Dei. Ito pa ang tingog sa katawhan, mao ang tingog sa Dios. Ayan, sa nahala, nakuman namang eleksyon, hinoon kapoy-kapoy pagamay. Kami diri sa Ayungon, urag wala pa mahuman ang amo ang kakapoy kay karong adlaw, Pizza 13, antibispiras pa man sa amo ang piyesta. Sa ato pa makasabot pag din taon ko sa ako mga sakop diri higala kinaabaya pud may festival. Unya frontliner biya pud din taon ang ato ang mga BECs, mga chapel sa kanang amo pud nga kadumahan festival diri sa Ayungon. So bana nga makasabot ra pud din taon das ato ang mga chapel leaders nga medyo po gagi kapoy-kapoy gud gamay. Gamay dili po dangko gyud kayo. Sa kulang ginaingon, wala pa gid mi hingpit ka mamahuway kay karong adlaw busy po gihapon may kay manglimpyo final nga panglimpyo dili mahimog ugma mo pay pagpanglimpyo manghigala kay kuan baya kanang bisperas na. Bisperas na baya ugma kay samantaron. Pizza 13 man taron, Pizza 13 ugma unsa naman bisperas na, pizza 14. Dahil pagkasunod adlaw, pizza 15, kumbati na. Kami malipay kayo mahigala nga karong tuiga,
ang amo ang main celebrant at last, no? This is the first time sa hapit na ko 8 ka tuig nga na-assign diri sa Ayungon, no? Sobra na 8 kay sobra na 8, no? Mga siyam na ko katuig diri nga na-assign kay na extended man ko. This is the first time nga ang atong talahorong obispo mao'y among main celebrant. Kasi sige man kong maunahan muna nga kining among schedule karon agsa-usa pag yun tuig na ako gipa-schedule. So at least na nagyod, no? Karong pitsa 14, no? So muna, no? Nahara, no? Panayon ta manghigala, ari kita manghigala sa ato ang matud pa CBCP News, balitang simbahan kag gihapon. Parehos gyapon mao gyapon si Pope Francis si Pope Leo XIV gihapon ang gihisgutan sa mga CBCP News karon, no? Matud pa ni Pope Leo XIV, I will follow the footstep of Pope Francis but will not be photocopy or a clone. Ito pasabot ni matud pa ni kining Pope Leo XIV nga sundon gid niya kun unsay mga programa, no, og mga pangplano kibuon ni ipadayo niya, buti pasabot niya ipadayo niya, pero dili wala na nagpasabot nga nga matud pa magpakasama gyud siya kang Pope Francis, no, dili siya photocopy o baka clone. Doon nagyapon siya iyang kaugalingon nga identity. Balita manghigala gihapon sa Vatican unveiled Pope Leo the 14th official portrait and signature Saturday, revealing the American Pontiff embrace of traditional papal elements, no? Sa to pa ang official gyud nga picture, no, nga litrato sa atong talahorong Santo Papa si Pope Leo XIV na ug gani na pod ang yang official signature, no? Nagpaila ka na nga ang Amerikanhon nga Santo Papa, no, ni sunod gyud usab sa traditional nga paagi sa pagkasanto Papa. Ayan, no? So mo kadto mahigala mga balitang simbahanon ining kamuntuhon ug ari na ta mahigala sa atong Saint of the Day. Of course mahigala nga atong Saint of the Day walay lain nga mismo ang atong mahal nga Birhen. No, kay karong adlaw mahigala gisaulog manato ang kapistahan sa Nuestra Señora de Fatima. Ayan, no? Our Lady of Fatima. Nuestra Señora de Fatima. Sigun sa kasaysayan mahigala, between May 13 to October 13, 1917, nagpakita ang mahal nga Birhen nga sa tulo ka bata dito sa Portugal. Ang mo sila si Francisco, si Jacinta ug si Lucia dos Santos. Unya matud pa adunay tulo ka mga gisulti, no, ang mahal nga Birhen nga to sa mga bata, no, nga magdebosyon gud kita sa the Immaculate Heart of Mary, no, and also kining gipakita po di ang mga bata, no, kini bitang Vision of Hell, and of course a Bishop in White, of course, no. So muna nga karong adlaw mahigala ato nga gisugdan ato nga matud pa ni sugod, no, ang pagpakita sa mahal nga Birhen dito sa Fatima May 13 unya matapos kining yang pagpakita October 13. Muna nga ang October maupod ang Holy Rosary Month. Okay, no? So Our Lady of Fatima karon ang ato ang kapistahan, of course ang atong Saint of the Day, ang atong mahal nga Birhen. Ari na ta mahigala sa ato ang kuan. Ari sa atong pagtulunan karon, no? Ari kita sa pangutana. Pader. Kanang sa pahan akong na sa iyo. Bali na dunay mga pangutana diri. Ang mga laing tinuuhan ba, mga laing sikta, dili lagi sila mutuo nga ang simbahan Katoliko mao ang simbahan nga gitukod ni Kristo. No? Abi no dili gid sila mutuo na kay kung mutuo sila mobalhin sila sa ato ang relihiyon. At padili gid sila mutuo, pero kitang mismo kinahanglan mismo nga mga Katoliko nakasabot gid ta sa kasaysayan kung sa unsang paagi nga ang simbahan Katoliko nahimo nga tinukod ni Kristo. No, sa atong unang-una, no, sa dihang gitukod ni Kristo ang simbahan, wala pa malitok ang pulo nga Katoliko.
no? Ato kanang mabasa sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18. And I tell you, you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. No? Sabi ni Isaiah pa na, Pedro, ikaw ba to? Ug ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani, no? Ug bisan gani ang pultahan, no? Ang ganghaan sa imperno dili makabuntog niini. Sa ato pa sa gipaklaro gyud nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo, apil gyud si San Pedro, membro gyud siya, no? Kay ngano man niingon man si Kristo nga, Pedro, ikaw bato, ug ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Gani, ato kanang mabasa no sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18. Ug gani ni padayon pagyud ang atong Ginoong Hesukristo sa pag-ingon sa bersikulo 19, Mateo 16 bersikulo 19, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Kung sabi ni Isaiah pa na, ug ihatag ko kanimo ang mga yawi sa king harian sa langit. Ug unsay imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Ug unsay imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. So base ni ining duha ka mga teksto sa Biblia, no? Kini sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 hangtod na kini sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 19, makaingon gyud kita nga sa panahon nga gitukod ni Kristo ang iyang simbahan, panahon gyud sa mga apostoles, no? Nga panahon pa sa mga apostoles natukod na ang simbahan ni Kristo, no? Unya matud palagi, human nga natukod ni Kristo ang iyahang simbahan, iya na po dayong sugo ang iyahang mga apostoles sa diha nga nagpakita siya kanila sa Marcos kapitulo 16 bersikulo 15, matud pa niya, go into all the world and preach the gospels to all creation. Hato pa sa Marcos kapitulo 16 bersikulo 15, giingnan niya ay mga apostoles, no? Pangadto kamo sa tibuok kalibutan ug itudlo ang pagtulunan, no? Ug and preach, iwali ang ebanghelyo ngadto sa tanang katawhan, no? All creation, no? Pangadto kamo sa tibuok kalibutan ug itudlo or iwali ang ebanghelyo ngadto sa tanang kalibutan, sa tanang katawhan. Sa ato pa, human nga gitukod ni Kristo ang iyang simbahan diha sa mga apostoles. Ang mga apostoles iya na po dayong gisangunan. Sa dayon na niya ng saka paingon sa langit, no? Giingnan niya nga pangadto kamo sa tibuok kalibutan ug itudlo ang ebanghelyo ngadto kanila. Naunya, sigon sa atong Christian tradition, nituman gyud ang mga apostoles, no? Silang 11 kabuok, no? Silang 11 kabuok nang lakaw gyud sila. Unya, sigon sa atong tradisyon, sa Kristiyanong tradisyon, ang usa sa mga apostoles nga mao si Santiago Apostol, nipanaw siya paingon sa Espanya, no? According to Christian tradition, James the Greater traveled to Spain to preach the gospel. He is believed to have returned to Judea, where was later martyred. After his death, his body was taken to Galicia, in northwestern Spain, and buried there. His tomb was later discovered in what is now Santiago de Compostela, and the church was built on the site. No, sa ato pa, usa sa mga apostoles, si Santiago Mayor, no, niadto sa Espanya. Ug didto iyahang gitudlo ang pagtulunan ni Kristo. No, ug ang mga katsila nabunyagan ang mga Espanyol. Gani, sa dihang namatay ang si Santiago, ang iyahang patayng lawas didto gilubong sa usa ka lugar sa Espanya nga gitawag og Compostela. Muna nga ang lugar karon gitawag og Santiago de Compostela. Klaro? No, naisimbahan karon nga ang gibutangan og Santiago de Compostela. Unya, sigon sa kasaysayan, no, ang mga katsila nangahimo nga kining nangahimo nga
Kristiyano, nangahimo nga Kristiyano, pinaagi ni Santiago. Kaya siya malagi manangadto dito. Unya, matun pa, sigon sa kasaysayan, ang Pilipinas, sa kasaysayan sa Pilipinas, ang mga Katsila, mao ang nagdala sa relihiyong Kristyanismo dinis atua. No? Sila mao'y nagdala sa pagtulunan. Gani, ubay-ubay ang mga nagpabunyag. Ang unang nabunyagaan, mao ang taga Cebu, si Raha Humabon o si Rayna Juana. Ano mo na nga taga Cebu, strong kayo ang kuan din na, Kristyanismo din ha. No? Sa ato pa, sa March 16, 1521, niabot ang relihiyong Kristyanismo din sa atua. O niya, dili lang kay Kristyanismo ang gidalang pangalan, kung dili, nagdala kini sa pangalan nga Iglesia Katolika Apostolika Romana. Oh, klaro? So, muna atong hisgut-hisgutan sa sunod sesyon, no? Kaya klaro na ha, ang relihiyon nga gidala sa mga Katsila din sa atua, no? Ang pangalan, Iglesia Katolika Apostolika Romana. In English, Roman Catholic and Apostolic Church. No? Muna siya yung mga basihan nato sigon sa akong ginaingon kasaysayan nga ang simbahan nga gitudlo ni Santiago ngadto sa mga Katsila sa dihang gidala sa mga Katsila diri sa atua, nagdala sa pangalang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Sa ato pagkinidaan, usa na kini sa basihan nga ang simbahan di ay nga gitudlo ni Santiago, mao di ay ang katolikong simbahan. Ang pagtuo nga gitudlo ni Santiago isip Kristyanismo, nagdalag yun sa pangalan nga Katolika. Kaya unsa ganito ning word nga Katolika? Kung tanaw nato sa Griego nga pinulungan, sa Greek dictionary, ang word nga Katolika or Catholic nagkahulungan og universal. Sa ito pa, kininadaan nga parte sa ako na ginaingon, dili gini masabtan kung dili nato gamitan og kasaysayan o kining sa church history. Kay kining mo man siya lagyan nga sa ito pa, dunay pangutana kanus ang mangyud na hitabo nga ginganla na, no? Ginganla na ang kanang katolikong kakining Kristyanismong pagtuo o Katolika. Karos amang yun nga gilitok kanang una nga pulong. Muna ato ang hisgutan sa sunod natong panag-uban. Ha, klaro? Muna matud pa ni Padre ni Padre Maata, no? Ni Padre Ram Maata Atangi, no? Kaya klaro na ha, ang gidala nga pangalan sa relihiyon nga gidala sa mga Katsila dinhi sa tuwa sa dihang namunyag sila, Roman Catholic Apostolic Church. Pero kana sila man lagi Iglesia Katolika Apostolika Romana. Klaro? Nato balik-balikan na sunod adlaw ha. Daghang kayong salamat sa inyong pagpatalinghog. Kini sa ako na ginaingon mahigala, dili nato mapasabot, dili ta mo mapasabot ginamit ang Biblia lamang kay kuan man historical, may historical implication man pud siya. No, klaro? Nalasigo. Ako lang gyapon kini ha, inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo o manalangin kanato ang Dios nga makaagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.